Na sa inyong pagpuyo dili lang ingon nga kanilang first pamanin sa kasal daghan pag daghan pag mga mag-i-add nga dili pa ingon nga makaya gid ninyo na dili lang na dili dito lalim sa first pa lang, pero actually pagkadugayan makakamukon na mo nang ako lang ikuan sa inyo na manghinaot ko nga magmalikon mo sama sa inyo ni Padre Gahina nga magsinagta na imong duha sa inyong pagpuyo nga makabato na mo mga anak puhon nga inyo pong malipay mo nga nanamay ka ng anak na makatagaan ninyo suporta. So kana lang ako lang ikuan sa inyo nga ko nga ma-enjoy ninyo kay karong hapuna.